Reminds us of His compassionate, merciful, and much more, that kind of unconditional love that He wanted each one of us to be in that heavenly banquet. But how to? And that means that we have to open our hearts and minds and to see Him in the eyes of faith, that He indeed is our Lord and Savior. Thus, if we try to recall our memory, dili ba giingon nga siya has two divine nature, human and divine? Ay balik pa gyud nato na as our beloved mother, Mama Mary, the angel appeared to her and said, "Blessed are you among women, and the Holy Spirit will overshadow you." Then our beloved mother responded, "How can this be, since I do not know man?" But later on she said, "I am the servant of the Lord." So that means the power of God who encourages and chooses Mary to be part of the plan, salvation history because of that kind of obedience, that kind of inspiration to the Spirit, that she responded, "I am the servant of the Lord," that fiat. So the baby came, human and divine. Ano yung, "Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb." So manangingon nga, "I am the bread that came down from heaven. He who eats this bread hath life eternal." So, God is so good to us that He keeps on reminding us, inviting us also, as just as we celebrate the Eucharist, invites us as we kumahuman ang misa, di ba? The Mass has been offered, go in peace, proclaim the good news. So as we look also in our, there is a tema, 500 years of Christianity in the Philippines, gifted to give, to be part or to be a part of that kind of mission, proclaiming the good news amid such realities. So in this Eucharistic celebration, the 19th Sunday celebration, God is reminding us to open our hearts and minds that through His words and His offering, nga mabati nato that He indeed is the Lord, the only begotten Son of God who sent to liberate and to save us, and we partake His body and blood so that we could also become channels of peace to other people. So as we listen to the word, there are a lot of messages, a lot of truths, a lot of, I would say, points for us to remind us. Just like in the first reading, when the prophet Elijah was nagikapoy na siya, kuhaan na ko Ginoo, and so on and so forth, but the angel appeared to him and gave him that kind of food and that kind of water. So that kind of compassionate, that kind of mercy nga gipakita sa Ginoo. Then the second, then in the responsorial psalm we say, "Come and taste the goodness of the Lord." Tan-awa ra gud unsa kaayong Ginoo. Pasalamat ta amidst this health crisis situation, maayo paghapon atong lawas, makalihok-lihok gyapon ta. Tan-awa inyong mga anak. Nanagko na. Tungod sa pandemic, didagko na sila inyong mga apo kay sige naman ang kaon, sige kaon. Oo. Kaya unsa man po'y buhaton, di kaon. Pero ug suguon, diha na istoryahonon pa na. Pero kaon ay way problema. Sugua. Mubalibad, mubalibad. Busy pa ko, part na. So, diha na taste and say the goodness of the Lord. Kaning atong pagkakita karon nga ni ata o naka-apil kag live streaming, it means something that God indeed is good. So we have to open our hearts and to participate in this kind of journey, receiving His body and blood as our spiritual food. And listening to His word means something to remind us of how our God is compassionate, that He encourages us in the second reading to imitate His ways. Ayaw kasuko, ayaw ingon ani, kundi gugma, it's the love. And at the same time, reminding us of the sacrificial lamb, the suffering servant nga atong gisaulog diri. Ning Santos nga misa, the only begotten Son. So that is why He claims, "I am the bread of life." Daghan kayo mga kaayo nga nakita nato sa kaayo sa Ginoo through the ordinary events of our lives. Say, for instance, di ba din na grasya sa Ginoo? Pero sa tuang kabahin, it becomes discomfort or uncomfort, shall we say. Di ba ta magpasalamat sa tuang gobyerno nga kini atong dalan diri wapo na, hapit na mahuman ang atong mga drainage system, hapit na mahuman ang kanin diri from Yusef to dito, nanay murag nanay mga guide sa bike lane, bike lane. Di ba na grasya sa Ginoo for us to be more comfortable? Kaysa una magyaw-yaw ta, magbagulbol ta, unsa man ni, wala man ni gaayo ning dalan. Karon ato ang yaw-yaw is ngano magka-traffic ba ni? Dugaya sa muka ba ni, uy? Unya di na ayuhon, magbagulbol og ayuhon, magbagulbol. Pasensya lang, tiyaga lang, mahuman ra na. Say, for instance, kanang atong mga atong coastal roads ug mahuman na. O di dito na ka magjiging-jogging. Pasalamat ta. And that is that kind of bread, not only material food, but makita na to. And there are instruments. So mapasalamat tunta sa nagdumala sa tong gobyerno. Nga naa ni mga kwa, tanawan ng mga eskwelahan, tanawan ng mga malasakit programs. Daghang kaayo nga dili man tingali na spiritual food. Pero makita na makatabang nato. Kana lang daan, o kaning ginahimo nila ni Dr. Aldrich nga sige bakuna. Kung magbakuna ka, magbagulbol gihapon. Dugaya man sige linya, no? No, dugay, no, magbagulbol. Unya ko'y mabakuna, wa pa'y bakuna, unya day bakuna, magbagulbol. Hay, Ginoo ko. Nalangyod ninyo. Kamo kuno magdoktor be, mag-an-ana, magpabipi-bipi, sayon ba? May gani kay kay mulinya kara. May gani kay na mga kuan, na mga bakuna na. Magbagulbol. Mahuman na lagi ta ani. But God is good. So, there are a lot of realities into which we could be grateful and thankful to God. For there are a lot of agents, instruments that He sent for us to remind ourselves that God is good. So that is the second reading, the sacrificial lamb. To be compassionate, to be merciful, and to be loving, forgiving, and so on and so forth. And then the gospel reminds us, as Jesus is the bread of life, naunta mahimutang as we partake His body and blood in this Eucharistic celebration, in the spiritual communion, may we become a bread and life to our brothers and sisters, to become a sign of hope, a sign of peace, a sign of joy, and a sign of love to our brothers and sisters who are thirsting and hunger for these realities that they've been encountering. That you could be a sign of hope. Kay daghan nang gikapoy. Pero mani, we have to do something. So, that kind of inspiration, your presence, to become an agent of this kind of faith, that kind of words. So God is so good to us that He keeps on reminding and inviting us to partake. Mo nang giingon, gifted to give. So, if we try to look at our theme is Jesus Himself as the bread that gives life to the world. That kind of spiritual food. The word that we listen through the readings and the gospel and even the responsorial psalm to remind us how good is our Lord. Naman kayong ta, God is good. Kayo say, na-down na ta, na-discourage na ta. Pero as we listen to the word, He said, "I am the bread of life." Pero kani dili lang kutob diri na ay life eternal nga iyang gi andam sa to. How to attain then we have to do something. That is why we have to imitate the gospel values. Pasensya, pagkamababsanon, pagkamalahutayon, and so on and so forth. And to at the same time, to pray without ceasing, that we may be guided, that we may be inspired amid such situations to move on. Kung ako malipay ko, makakita ninyo, na malipay po ko ni akong mga amiga, oh, akong amigo. Asa man isa? Kabalo mo? Sa taga-Fatima ni. Kani sila. Oh. Sa una, gagmay pa ni. Karon, o sa una, dagko ni. Karon, ni samot, kadagko na. Mao na ilang mama, di maay na. Parokyano ko ni sa Fatima. Asam isa, asang isa. Imong ate. Ha? Ha? Nag-ampo. Nag-ampo pa. O, kani sila, oh. Mo ni sa Fatima. Isto, ang mga parokyano ko ni sa Fatima before. Nagasimba ni ang papa ni lay minister. Ang lolo ani lay minister. Kani akong gibitan nga mag-lay minister na pod. Oh, dili pa sila, dili pa daw. Oh. Mga parokyano ko ni sa Fatima. So from Fatima, maa, maa diri. Oh. Pero karon nalipay ko nakagita na ilang mama na aghapon active sa simbahan. So diha niya na is that kind of sharing, that kind of giftedness, sharing the bread of life, sharing that kind of faith, to give us that kind of hope, peace, joy, and love that amid such realities, di ta magpakawas paglaom. Padayon lang, hinay-hinay. For after all, God is preparing a dwelling place for each one of us. Just like kini sila si Ma'am Bernardo, si Mrs. Bernardo, pista na sa inyo ha karong August 15 sa kuan. Ugma magmisa ko dito, novena mass. Kita ta ugma sa hapon. Magmisa ko dito sa Assumption. Okay kayo. Oh. Imagine 96, no? 96 years old. 91? 90? Oh, imagine. Anak, that would inspire us. Encourages us. Nabaksin, nabaksin na, nabakunahan na. Tapos na nagbakuna. O ikaw, psst, ikaw, ikaw, hapit na. Oh, anak, anak lang, anak lang. Oh, humana oh, 90, 90 years old. Ikaw, hoy, si Payet, humana. Anak, anak, salig sa Diyos. Oh, si Payet, si Alvinson, humana na sila. Oh, ako, manapod ko. Hoy, ikaw, ikaw. Oh, Dretz. Oh. Kung dili mo sugot siya, Dretz, kunin lang ka ng B-complex. B-complex lang imo ha. So God is so good to us that sharing that kind of bread, not only spiritual, the material bread, but spiritual bread, spiritual food, and at the same time that kind of giftedness to our brothers and sisters, to share that kind of faith, that kind of trust in the Lord. So as we celebrate this Sunday, this 19th Sunday in Ordinary Time, may each one of us, as we partake His body and blood, becomes also a bread to our brothers and sisters. Through the intercession also of our Blessed Mother, Mama Mary. Mana ako magpasalamat sa mga Pilipino, Chinese, o kinsa man naghatag ani kani o kang San Lorenzo Ruiz. O. And try to imagine, ikaw kuno ibitay niya iana, so tan-awa po na Santos. It is because of that kind of faith, receiving His body and blood. Because after all, di man ta magpabilin ni kalibutan na there is that life after, eternal life nga iyang gisaad sa atua. So my dear brothers and sisters, salamat yun and to all those who attended this live streaming, may each one of us and you becomes a bread and life to our brothers and sisters to give that kind of hope, peace, joy, and love because our God is a compassionate and a merciful God who journeyed with us. May God bless us all. Let us all stand.